Naman po yung mga Christians God nga badlungon. Na yung mga Kristohanon nga mura pog unbeliever og kinaiya. Makaingon lang taw sahay nga kung wapan ni na Kristohanon ba murag mo ni pinakasagbot sa katilingban. May na lang gina Kristohanon ni kay murag badlungon pero unsa nakagwa ni na Kristohanon no? Na yung mga tao ngayon ana manausahay maguba ang image sa mga Christians kay daghang mga Kristohanon gud nga badlungon. Posible nga di gid to tinuod nga Kristohanon or posible pod kana bang bag-o lang to na himong Kristohanon wa pa kayo nausab ang kinabuhi. Pero tanaw na tong gingon ni Paul, 2 Corinthians 5:17. Ingon ni Paul, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Ang tanan daw tao nga nakadawat na ni Jesus Christ, naanay bag-o nga kinaiyahan sa imuhang kinabuhi. Paminaw maayo ha. Nagisgot ni sa atong new nature. Unsa man ang nature? Ang nature sa tao mao ning kinatibuk-an natong pagkakita. Once nahimo na kang anak sa Dios, dili lang part nimo ang nabag-o. Dili lang isa ka part nimo ang giprocess nagbag-o sa Dios. Ang imong entire nature gyud nahimo na siyang bag-o nga binuhat. Now, kung naamay Kristohanon nga lisod gyud i-deal iyang attitude, lisod gyud i-adjust iyang kinaiya, nagpasabot na nga gina-process pa sa Ginoo ang iyang kinaiya. Lahi man ang nakabantay tag sala, pero imo lang siyang iampo. Pero kanang makabantay tag sala, unya manghinaway ta, it means nga dapat kang mature. Kaya usa ka mature nga tao, makakita sa sala sa uban, pero mas pilion niya ang pagsabot sa iyang situation o ang pag-ampo para niya. Ang mature nga Christian, once makakita kag huyang nga Kristohanon, di maayo kay attitude, labi nagwa kay nagaduol niya, ikaw ang mo-adjust para niya. Take note, ang mature nga Christian, ikaw ang mo-adjust para niya. For example, ang usa ka 20-year-old nga lalaki compared sa 5-year-old nga bata, kinsay mature sa duha? Si 20-year-old. Now, kay ikaw may mature, ikay mo adjust sa bata. Kung malipay siya tagag lollipop, tagaan mo siya lollipop. Kung mo ni ikalipay niya, magbinata po ka usahay para niya. Kay ikaw man ang mature. Pero kung ikaw ang, it means kung ikaw ang dili ka-adjust niya, dili ka ganahan niya, dili ka mo judge niya, dili ka mo adjust sa usa ka tawo, it means kinahanglan pa ka mo mature. Oh. So kung dali ta makapansin og sala sa ubang tawo, tan-awa dayon imong reaksyon. Mo react gani ka, manghinaway na gani ka, mo judge dayon ka, it simply means kinahanglan pa ka mo mature. Kay usahay ang ato biyang bantayan gipangitaag sala, mao pa day mas mature usahay nato. Muna nga musabot lang ta every time makita ta Kristohanon nga naapas iyang mga sala, napay mga failures, pwede ka mo advise, pwede ka mo pray, pero never ka mo condemn. Ayaw siya i-discourage, dasiga noon siya. Ngano? Kay naa natay bag-ong nature o ginihinay nag-process sa Ginoo nga atong kabag-uhan sa atong kinabuhi. Kung ikaw ang unang nabag-o, praise the Lord. Sabta tong uban nga on process pa ilahang kabag-uhan. Amen.